Sakay na ko tan. Kanina lang ako banahon. Okay ra. Panguyabi ko ba? Hi mga people! Maayong udto sa inyong tanan na ay libre nga bugas panghatag sa municipality here sa Balingwan, Misamis Oriental. Sa among barangay Mapua karon ang hatag. Puntahan natin kay every bubong may matanggap na kalahating sakong bigas. Gaya sa kanila ni Lilin, yung natanggap ni Lilin na bigas kalahating sako. May na lang no? Kalahating sakong bigas. Pila naka buwa na kan unako. Chay. Bitaw guys, sayang na sayang kung hindi natin puntahan. Si Mother, nandoon na sila. Galing ako sa kanila ni Lilin nag-upload kasi nag-upload ako sa Maya Lifestyle. Ang baka, may baka dito. Ang mama ko ay, saan kaya nila nilagay ang mama ko? Kaya pagdating ko dito, nakasalubong ko na ang kuan. Nakasalubong. Naana dito dapit sa purok size ang kuan, sakyanan. Nya karon, adtuon na to kay mayroon daw sa akin. Syempre kasi may bahay ako, di ba? Kasi every bubong daw may matanggap. Dito ako dumaan sa simbahan. Galing sa kanila ni Lilin kanina, nagmamadali talaga ako para makakuha ako ng bigas. Sila ni Mother nandoon na. Sila ni Auntie Inday. Marami doon. Every porok man. Dito ako dumaan sa aming simbahan, mga chay. Eto. May Christmas decor na dito. So, diretso tayo mga ses. Okay. Baka nandoon na ngayon. Ayan ang basketballan. Ito. Asa? Mga unsa na sila? Mga bayot. Asa na? Ikaw, dili ka apil? Dili. Ah. May kita kwarta nito. Wala man ako kwarta. Na, wala diha o. Na, yawi ra na sa motor. Na. Oh, sunod na ha. Hatagan na ko kwarta ha. Kisay bayot? Nakatuwa ang anak ni Plong Plong. Sa inyo, may natanggap rin ba kayo na bigas? Kasi dito sa amin sa Balingwan, Misamis Oriental ay may natanggap kami ngayon. Sa every barangay dito sa Balingwan, Misamis Oriental. Kalahating sakong bigas. Ito pa sa purok size ang kuan. Dapit sa ilahan ni Utik ang sakyanan. Nya diri banda na anay daghan nagatang. Ulat-ulat sa mi kay wala pa diri nag-abot sa kuan, Purok City. To asa purok size nag-una. Na si Biki, si Auntie Jiga, si Nang Nani, asawa ni Ibong, si Auntie Inday, si Mother Earth, si Auntie Celia, si Mama Ilang, si Auntie Ima, naadani og si Auntie Bilma, si Tati Niling. Ya si Bibi, naadani starring food. Kay Purok City man si Bibi, na si Hilin dani og si Auntie Mitang. Nya nay negosyo ni Auntie Mitang. Alit ka na. Kang Auntie Alit di ay. Ulat-ulat mi dani kay sayang sad kung dili nato ko ano no. Nya kay dili ra ba ihatag kung wala diha ang kuan tagtungod. Diha. Ah, nahutdan? Nahutdan di ay? Na magbalik pa? Naglista na dani? Atindan? Wala. Wala. Baka na karon nakaparat. Ang wala dani, dili hatagan. Na lagi sayang sad. Kay tunga sako na baya jud na. Uli na lang kay tagaan. Ah, linya na kuno.
Maglinya na! Maglinya na ka. Patro ko na! 4 kuno una. Nanang truck sa LGU Balingwan. Wala po ro katro, lubira. Hindi na doon ang bata na hindi na bata. Ayaw pag doon. Wala na misa. Hindi siya pwede magpalayo sa bugas. Ang tiglista. Ang puro 4 may unahon. Dagan pud sad sila dito dapit. Linya kuno. Maglinya sa dayon ta sa atoa. Puro fitting. Wala man si Papa. Linya na sila, naglinya na. Oh. Na naman ta Dani. Sige, padatukan ka diya karon. Ali Dani. Ali Dani, ali. Na nagiahak na. Lingkod kuno, lingkod. Nagkagubot na. Oh, di ara. Ada ni si. Ha? Ala kisa ni ah? Ha? Kisa tagya? Ayaw! Imo ni? Ay, sayo mama ni. Nadiri anak niyo batiko. Nana madam. Mugas. Linya na sila. Ako si Simon, unsay si Piatra. Dili lang dahil masilot. Correct. Para diretso ato. Tuloy-tuloy atong pagkakita. Kasi naabot na ba? Okay, kayo. Taon sa lamang Nagabot ang pato dito. Oh, salamat kay Ate Ritzy sa imong plato. Nasi mo ng abit lang. Wala lain na itong pinaskuan eh. Ano ka pa namin pa namin. Ano Dani, mga gwapo. Ano sa video? Sayos na yakon. Nasi untim Dani yo. Narasi untim Dani. Dani. Biara. Nasi kagawad. Si kagawad. Dawat agayuda dari. Dawat agayuda. Oh, hindi pa isa kagawad. May ni kay nag-abot na diri ang ayuda. Ano na si Padir? Isa ba kayo? Ito pa ni sila ba? Alas 12 na ba ya? Alsa na sila. Hindi dapat sa New Year. Okay, basig mag-uwan. Nawala ko na kung sa di at yan yung naka. Di man kayo bantayan. Ang silong lang ba? Silong. Ano yun? Yang chow kaayo madam. Ciao, kini pa ba paliton? Mao. Motor daan. Siyang duduk naka pasana. Nakiang-kiang manaan nagiatat. Ahak na. Ama ni Ashley. Asa mi si Tingoy nagbundok-bundok. Dani yung Tingoy, Dani yung laso.
Asa puro kuno? Ganun na puro kuno ka man? Sa uno na siya. Sa uno din na siya. Di wala ka na sa inana. Siguro ginan. Hoy, kinaman yung report. Sino? Tanawon man na mga ngalan niya. Anong masin mo? Wala. Wala na yung 4 niya. Ano ilang? 4, wala na. Wala City na po. Ayaw, pag-utag yung abiya, bantay mo. City na po, City. Wala na, puro 4. Wala na. Kami na, City. Gamay-gamay. Yan na, Bakit ka nahulog lang ko? Irning! Irning na siya, irning. Senyor. Nasi pa ba si Dani? Oo, ayaw pala. Silas, si Puryo, Samsal. Yan no, dili na. Wala ka, mother. Wala. Isa kayo magdala sa kang mother. Kato mga gusto magbayad sa ice cream day. Krista, di po. Mahurot na diya. Thank you, plot, ma'am. May ay kayo kapitan na karto saya. Di ana akong bugas. Thank you so much. Salamat sa grasya. Yes. Aaron Onavia here sa Balingwan, Misamis Oriental. Ay! Ha? Ay, so saan ka na? Mo maginay. Wala na ko siya pagpamotor. Di ana akong bugas gikarga. Okay. Isda ba lang si. Dala ni Madir oh. Dito. Dua Isa na. Duha man. Ya dito na sa balay ang isa. sa adwa. Ay sa pa Madir di. Ilang Kakila? 100 drug kilo. 100 G. Sa imo. Akong bugas to ara gikarga na nila kay agato na sila dito Eh, suroy. apila pa vlog, apila pa. Oh, nag-git din. Oh, duha. Oh, Maununi na siya Madir. kilo. Ununi ha. Labas pa kayo. Ay, pwede na po ng uban ko ano. Hindi mo sana pwede pinito no? Kuan sa gulan Mag-ilaw itlog, sa gulan itlog. Oo. Sa gulan itlog. Lani ka na. Napalit ko duha niya. Ang isa ko dito sa balay. Oh, kuan ka no. Dito rin sa balay tanan no? May dagan dito. Imo sa imo. Pag utang, Same to 20. 120. Sunod buwan, Sabado ba yun? Sabado bayad. Aglaos kay la. Ako na asa mo ka? Dito tayo sa kusat kami. Kapila mo to ako 300 no? Pati sa parang abot baka ni 300 no? Abot lagi. Oh, isla. Pera. At tuyok pa ka dito? Nagtuwa yatod man kana dito ra ako sa dating kanan ako ikon. Ay, nagpalit naman si Auntie Giga. Nagsulod pa ka dito? Ay, Ako sininto. Ako putong sininto ba para dili na kay ka magagwago. ako nalay sakay, dili na si Juan Dani. Ay sakay. Kadani lang ko pre. Oh. Ha? Oh. Sakay na po guys, gwapo kaayo. Smile din. Anak ni Mark din. Mark din. Tungtong ko na ni. Dana ko tanan sing ito. Sakay na ta guys. Isa pa ha. Bye-bye Tan! Sakay na ko Tan! Kanina lang ako banahon. Okay ra? Panguyabi ko ba? Paras-paras na ko tate! Guwapo. Pero daghan sa ni siguro kuyab. Ay, diya na. Diha nata. Diya na ang laroy. Bagay yung taamino. Diyan na! Diri ra taman. Taman. Mas ano na ako na lang ni apa yung sa payag. Di ba kanus ako ni magpanguyaban? Bitaw. Joke lang ha. Anak ni Mark din. Pero wadyo kay balak manguyab nako. Sunod na. Uy, joke na to ha. Joke na to guys. Pero og tinud-on niya okay ra pod. Di ara karga na taday ay napagsali uwag-uwag. Pas ana day.
Ha? Huy, mo ingon ako nimo kay basig time nga wala ko. Ako mo din ako. Karon, mulakaw ra ba ko? Ugma na ka dito, ugma. Ugma buntag sayo na lang. Ato na ko sayo lagi. Oh ha, sayo ha. Sige, salamat. Sige. Oh, sige, sige. Salamat. Ala, ang isda nako. Giahak na. Akong isda. Unsa? Lagi pare sa bugas, giahak. Dai sa padi kay utuhon na lang kanin nako ha. Diyan na ang bugas. Daw isda. So much na ni siya, Paris na. Oh, sud ani Daniela og ni Putot, di ba? Nya lami pud sa disiya butangan sa kuan kanang itlog. Oh, na ako'y kuan dito, tayubong. So butangan nato ni siya itlog, no? Nya naay kangkong dadto. Wala, lami na. Ay mo loy. Wala man di ako. Wala day mo hari ay? Los budget dia. Ngano man? Wala ayo. Open restro. Ay wala pa kuan household. Yara. Uto taday uto. Si GR pod. Pasan po si GR. Agoy. Lahat. Kabigyas ta. Yara. Layo-layo para bato ah. Unsa rin na isa di bahog manok? Oo. Ah. Pila ka ba isda magkuha isa ra ka kilo? Isara. Basta lang ma-ord. Basta lang maay tulod sa kuan. Tulod sa hanlas nga yang chow. Diara sa si angkol oh. Ang ilahan ni mama ilang og di papahusi. Tulo kay household man. Ay amot kang Auntie Vilma. Aw, Tulong mo na ka mo. kapapahusi man na isa. Diara. Diretso ta day. Kay danlog ang agyanan day. Murag nag lain ang akong likod. Nga nag-uto ko dani. Hello guys. Hello guys. Dong. Asa din ang sa angkol? Asa din ang ni Buana. Ibing. ka Auntie Vilma? Palipur na. Sarsaha na. Ha? Palipur na. Kaya raman sa nako. Kwarta. Kaya ra ni nako no. Ako pa. Sa lahat ng bagay pwede ako. Charot. Bitaw joke lang ha. Okay raman sad siya. Nya. Natay isda. Emal na. Dili pa ni maablihan kay naa pa man tong gihatag ni Ate Mar. Wala pa man nahurot ang gihatag ni Ate Mar. So, mapundo pa ni. Kato mag-abot pa siguro to kato kang Ate Mar nga gihatag, mag-abot pa siguro tog isa ka semana or duha. So, di pa ni siya mahilabtan. Sige magpadagan, grabe ka. Kusog magpadagan, nya kay danlog ra ba? Nganong wala man nga every bubong man na ah. Dito na tayo, mga people. Ay, basta pa, di nato ni ibutang kay mabuling ni siya day. Isabit sa aning kuan. Kani. Kay, di nato ni siya ibutang. Kay mahugaw kini mga sis. Dito na tayo sa bahay. Thank you so much sa blessing. Kay mayroon na tayong kalahating sakong bigas at saka sosyalan ha. Yang Chow. Thank you so much. Balingwan, Misamis Oriental. Sa among mayor, Aaron Onabia. Daghan salamat sa blessing. Thank you guys for watching. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat sa inyong lahat. I love you so much guys. Bye-bye!